Ginoo, manalangin ang dakan ninyo sa iyong pagkaatuan, hatagan ta mo kay may panglawas, hatagan ta mo kadasig sa inyong pagpahalaga. Ikaw, Ginoong Diyos, Hari sa Universo, imong ipaambit sa imong kinabuhi ang grasya kining banay. Sa imong kuluoy,
bendisyon ni sila o bendisyon ni kining balay. Mahimong pa sila nga katauhan nga mampuon o ang ilang balay o sa kadapit sa pagtuo o kadait. Magpuyon ta sila diha sa imong gugma o nga magyatagon sila diha sa ilang pagigugma o pag-alagad sa uban. Ang pagtuo ni Maria o ni Jose o sa tanan nimong mga santos maglamdag unta nila sa pagsunod sa panig-inan sa imong anak nga si Jesucristo nga mao ang among Ginoo o manuluwas hangtod sa kanturan. Amen. Amen. Magimaya ka Maria. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo Dios manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang buong sa Diyos. Santa Maria, ina nga sa Diyos, iyapin po kami mga kasasala, karon sa oras na sa amin. Dagang salamat sa tanan, labi na ni Father Oy, bisag guwade asidza din, hikay si Jamay nagpasiugda sa maong na ibalay sa kabos. O sa isang mga ka-founder, wa po kailan, o kinsa, basta salamat na ang tanan. O labi na sa mga volunteer nga mapuwi ng loto datos, buwan gunja, o kinsa banda na, ni, salamat, ni, o dagang salamat sa tanan. Daghang salamat sa ni Tabang Dani nga matukoy ni ang puya. Daghang salamat si Father Rico. Ang labi na sa ang amo. Pasalamat sa kong kako. Salamat po na. Depento.